Sa kanunay gyud daw nimo. Ang siya nga nagay mga problema umabot sa ming kinabuhi. Na jud. Para daw di anang problema sa utang, Ginusto mo yan. Oh, problema jud. Kay di ba? oh, Matay gyud sawa pag yun na po na punan. Kung ang tao sa di mangutang, di mabuhi. oh di jud. Astang pataya. Para di anang way kwarta, way bugas. Kaya siyempre mangutang. Oh, mangutang kay isa pog di ka mabuhay kung di ka mangutang. Pero lang yun. Ingon sa ako karon. Siyempre nag-edad na magkitag 21, di ba? Pasaan naman taga itong mga sariling mga problema. Oh, Para di anang gibulagan ka. Di ba man ha? Bisod yun tayo. Ambot kung ano ng mga bayaan at bae karon. Sa gamay ng problema. Padakaon man. na mga bahay ko. Sa imo nga pre na kuan na si mo. Ah, Ito mo na si mo. oh, hindi na anak ko. Basta mga bahay lagi. Kupod gani. Grabe nang nangaagi sa akong kinabuhi pre. Mao lagi pre. Nabuslot na lang gani akong brief. Sa kadaghan nga Ilan? agi. Kana pong mga kuanda ingon pa nila nga mga pangandoy sa kinabuhi. Mm. Lisod jud ka aton. Sud oy. Lisod pero A few moments later. matud pa din na sa balaang kasulatan ng istorya nga kung ikaw maning kamot sa imong kinabuhi, sigurado ikaw maadunahan. Tama jud. Kung magpanalangin ka sa Ginoo, tagaan jud kag panalangin sa Ginoo, di ba? Ganoy, basta Oo. magkuan lang ka. Kung maning kamot ka, tayo ihatag sa imo ano? No. Munang kita karon atong planuhan atong kinabuhi. Oh. Sa amo ama sa umaabot na 2022, Oh. 23. 22 naman noon, 23 naman. Dahil umaabot ng 23 dapat natay mga idea. Ako wag mo rin lolokohin. Yung mukha mo, pupulbusin ko. Kung saon paglambo sa atong paglambo para di anang ako Mm. sa karon 2023 gusto na ako magnegosyo, di ba nindot paminahon Oh, nindot. Bisod ko nindot. para po danang karon umaabot na 2023 pagnegosyo ko og kanang angay nga inegosyo nga kana bitong maaliw ang mga tao. Oh, Di ba nindot? nindot oy. Nindot yun na kaayo. Hindi manindot. Mo na karon kung puro ka taburit, tigil natin na matungan, di ba pre? Good. Aw. Ato yun ang tunganon. Paano na to? Oh, apel ko nang nananaw din ha, ano? Tumanon yun na ninyo. Aw, tumano yan dyan ninyo ha. Gago!